Hey, yo, what's up guys? Mayong udto ninyo diya. So, kuan ron. Adlong Martes. Charter de resibo. So, watay duty natas balay. So, project ron sa balay kay ato ning guba diri. Ano ang trapal-trapal diri. Ako ilisda na nito sa trapal. Ah! Lagi. Hapit to. Papa. Nga naglugaw sa data guys, naglugaw ta. Bibi. Naman itong PC guys, oh. Ato ibanting dito speakers payag, oh. Payag nga sa iyang gisuon. Ito mo ni trapala ko ilis. Sige, itong lugaw be. Hawa. Lagi. Papa, catch. Hawa. Wala naman ni siga. Luto na eh. Sabi. Mama, sabi. Papa. Agay. Papa, sabi. Ayaw ba, ayaw? Okay, luto na itong lugaw. Pwede na taman yun to, kay luto na sudan. Ato, mama! So, dito ulit na naglunga guys, kay aso kayo rin, masud sa mga kuhan. Mga buhan, masud sa balay dito. Mga anak nga rin, aso kayo. Balising ka sa araw. Papa, sabi, Papa. Unya na ka magkuhan. Kay magsukat pa kong lugaw. Lugaw ninyong inday. Ay, Papa. Dili. Para kuha na. Bahaw na ugma. Kabaw? Yung sudan ugma. Mama? Hmm. Papa. Hmm. Yan, nailagti. Kay magsukat kong lugaw. Papa, awa. Ano? Kaya galapte. Papa, yay. Ha? Ubat? Upat na. Charge. Ha? Charge. Lagi yun po na. Catch. Catch. Swat. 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 Kaya galapte. Kuya. Papa? Ay, Rabi! Kainit. Ha? Lugaw. Init. Papa, ang bamba mo. Ano, nag-charge pa gani na diha. Bugno tayo kurinti. Ano sa mga? Ata. Ugas na si Inday. Ata. Ugas na mama. Ma! Puta, mama! Ha? Wa. Init. Electric pan tara kay kuan, init. Dili. Ha? Hindi ka ba electric pan? Gusto naman yung electric pan? Ay na. Tanggal na ba ni? Bali na ni kasi positive negative niyo.
Andar na. Kaigang. Singot. Singan taning lugaw. Lugaw sa mga bugoy. Bi. Ma! Pagka tumamay na. Ma! Di na. Di, ma! Papa! Panas inday. Ha? Panas inday kay gusto. Matug na. Papa? Touch. Inday ba? Pinapakanon na kay gusto. Hugasan, oy. Oy. Mga kutsara, oy. Ala! Papa! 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 Awa! Mama! Pada papa! Awa! Pada papa! Ha? Awa! Kaman. Awa! Iso nagbalik. Gipapadlungan gyud ng pusporo da. Plastic lugaw guys, no? Lugaw guys, mga boys. Ay, itong mga bata, oh. Yan to. Buang pa. Ito naman kaya basi maparat nga ba. Bata rin magkaon ni. Wala ini. Lugaw nga sa bulag humaaw mais. Okay, may isa na po. Nita eh. Ang kamay. Okay na. Papugnaw na lang guys. Okay, padayon ta sa to ang trabaho lang dire. May dire. Yung atop dire. Trapal. Naggawa trabaho on guys. Kana diha ako sa nang kuan ng bungbunga diho. Lusot lagi iring lagi lagot ng iring. Gamay ra gani mong payag. Sus.
Daghan ba kayong mga butang may panangat. Mga gamit. So, nagluto ko karupuan sad. Ay. Masawa man ako lutuan siguro. Lutog. Kuan. Nukos na rin inutang oh. Nagkura ba? Ano mo? Kano mo? Ha? Dong! Away karon. Bigay ko ni hatod tumamang lugaw. Ah. Ikaw ba nang ngaway ka? Sleepy rin dai. Matong bandung deh. Matong basket. Oh, green yung basket. Kainit kayo na. Green ba basket? Mama. Green basket. Tusod lang sa duaan ba? Natusod. Ano ka na, abe? Mga 100. Utang sa lugaw ang hinday. Ano kang hatag? Uy, saan nang imo naman ang imo yun? Kuya! Kauna ka ba? Kauna! Kauna kay di ko kuha ko trabaho ani. Hello, what's up guys? Murang nakadusingot taron kay nag-atop ta sa tuwang balay diri. Sama na tuwang balay diri guys. Balay mantin nila sa tagkuan ron. Buslot nga. Buslot petrapal kay tay gadget. Kanilang sakot. Bati na ni. Bantay bata taron kaya akong asawa nangahoy. Sapin ko diri maniho diri kay
Kalibo na kayo mga balay. Buslot ng trapal. Kuya ma. Ate, kuya. Okay yun na guys oh. Trapal na ta. Sumpay na sa tong sim. Ma. Oh, Saan mama? mama? Nga hoy. Hmm? Isilip na mo kay ito po kay trabaho. Hinin kay andar ng electric pan ang basta. Pagkahapon na kay solar na mo 20 watts naman yan. Battery 12 volts. Hinin sa ato-ato siya kuan yung kagabi iwa na kay misuga. Lain mo sabi na mo paandaran nimo ang mga bata diri nga. Nangatong mo ni. Mama. Ma. So baka na to ang vlog guys kay kuan. Napakawili gamuhon rin kung balik ko itong mga butang rin ikuha na to. Ano ko langgam di ako nga wapan pasta. Langgam sa kuha mga bata. Angkal.